sakit nga dugay na natuhan. Nagpagkatawa, nagpakita gusto, pero sa kasing-kasing murag adunay kapanghulog. Malipayon ba sa ilaom o gilamoy sa kahilom? Mga ngisi nga gipinta, tinuod ba nga kahayag? Kung ang mata mo tutok, makita ba ang tinuod? Malipayon ba sa ilaom, nagpangita ba og bulong? Sa katawa, sa barkada, murag way problema. Apat sa hunaw